Good morning, good morning, good morning mga higala, mga igsoon. Ani ano sab kita sa live. Gitawag og biblical legal mga kaigsunan, no? May buntag ganatong tanan sa di pa ta magasugod sa tong programa mga kaigsunan. Pagbutyag sa kamaturan, biblical legal. Niya ta igsoon maminaw sa ta sa religious song sa pagpamalandong natong tanan, no? Good morning, maminaw sa ta religious song. Si Jesus, kung bumalik na, kumusta man, ikaw handang na ba? Ang imong mga kasalanan, ang Jesus, isugid mo na ba? Kalibutan nga atong gipuy-an, napuno sa mga kadautan. Kung ikaw sa sala naglulang pa, igsoon ko karon na lagad na. Hinumdumi kining tanan, kay si Jesus mobalik man. Pamilya mo, kumusta man? Kabataan nga gitugyan, silang tanan handang na ba? Hindi palandungan. Pagalagan, karon nagkaluyan. Igsoon ko magmadasigon ka. Ang pagsulay atong ikalipay. Pagtuta, liunod kanunay. Hinumdumi kining tanan, kay si Jesus mobalik man. Pamilya mo, kumusta man? Kabataan nga gitugyan, silang tanan handang
Labing gamahanan nga Dios nga naka sa kalangitan, lisugod na pud kami amahan sa pag-live alang sa pagbulgar sa mga kamatuoran nga wala gitugan sa mga pangulo o ginilong sa tag-as nga mga katuigan. Apan kami nangayo o Dios og kaalam diha kanimos pagsabot labi na sa nagtan-aw, sa naminaw, pinaagi sa paglaban sa kamatuoran o Dios. Tagay silang kusog may panglawas taas ka kinabuhi nga magapadayon kini nga programa amahan sa live alang sa biblical legal. Amo kining madawat tungod lamang sa gahom ni Kristo, among personal mangluluwas. Amen. Good morning mga kaigsunan, no? May buntag din ha. Sa tong tanan mga kaigsunan diha sa nagkalaing-laing dapit sa tong mga higala igsoon diha sa Misamis Occidental ilang engineer Kisa, no? Good morning diha engineer ki mga pamilyang Kisa. Mayngon usab sa Misamis Occidental sa Yahong. Sa iglesia sa Yahong mga kaigsunan, mayong buntag diha, sister and brothers, mga kaigsunan, mga brethren, mga kaigsunan nato diha, silang elder, no? Elder Luis Bulayog, may buntag diha igsoon kaban siyang pinalanggang asawa nga si Sister Norma Bulayog nga naa sa iglesia, no? Iglesia sa Yahong sa Misamis Occidental, lungsod sa Tudela. May usab sa iya nga pinalanggang mga anak, no? Si Sister Lalak nga nasa gawas sa nasod, no? Sister Lalak, mayong buntag diha. Good morning. Mayong usab ni Elder Nonoy Baksan, no? Nonoy Baksan, mayong buntag diha, brother. Mayong usab ni Sister Jima, no? Jima Baksan, ug tanan usab diha sa Luksoon, mga pamilyang akyata, no? Lang sister diha. Lang Gina Akyatan, mayusab siyang mga kabataan, si Ay, mayusab si Carlin, no? Atong igsoon, mayong buntag diha mga kaigsunan. Mayon man usab igsoon padayon ta sa iglesia sa Cotabato, mga maghinay. Ilahang brother Jimel, brother Binben, mayon usab lang kastigador sa Tulunan Church, no? Sa Cotabato, North Cotabato Tulunan Church. Nilang brother Bubong, no? Bubong Marcelino, sa iyang pamilya diha, na brother, mayong buntag. Good morning diha. Mayon man usab mga higala, mga kaigsunan sa tong mga kaigsunan usab sa Palawan, no? Si Pastor Arman Briones, mayong buntag diha, pastor. Good morning. Mayon usab siyang kabataan, Sister Anching, no? Mayong buntag diha, Sister Anching, mayon usab siyang mga kaigsunan o mga igsoon nato diha. Si Sister Vilgin, may usab si Jinilen, may usab si Sister Pitpit, no? May buntag diha Sister Pitpit. May usab sa kong kinakusgan akong amigo diha si Brother Pilman. May buntag diha igsoon, no? Kung kinakusgan amigo si Brad Pilman, may buntag diha Brad Pil. May usab ni Brother Advent, no? May buntag diha igsoon atong mga kaigsunan diha. May usab ni Tumpong, ni Brother Tumpong, no? May buntag diha Brother Tumpong sa tanang atong mga kaigsunan. Mga Manuel, lang Bubong, tanang mga kaigsunan sa Palawan, no? Atong giabi-abi, may buntag ninyo diha tanan. May usab sa NCR, ilang Pastor Saragusa, mayong buntag diha, pastor, no? Kung sa gitawag og Tagalog pa, good morning o magandang umaga, no? Magandang umaga po sa iyo diyan, pastor. Kauban si mong asawa, God bless sa inyong tanan diha, kutob sa nagapaminaw. May usab sa Kapagadian lang Pastor Lidjo, Saklolo upon sa Pagadian, Evangelist Dante upon, kauban siyang pinalangga ang asawa si Sister Lisa to sa gawas nasod, no? Mayong buntag diha, sister. Sa tanang gawa na sa gawas sa nasod, silang mga maghinay, silang Sister Anan, si Sister Mary Jane, no? Mayong sab si Ameline, mayong buntag ninyo diha mga kaigsunan, murag mayong gabi siguro diha sa gawas nasod dong mga orasa. Unya, mausab sa to nga maaptikon nga evangelist nga taga-subaybay nato ni Igsoon, sige ni siya paminaw ato ang maaptikon nga evangelist, si Evangelist King, no? Evangelist King Anduyan sa Southern Leyte, mayong buntag diha Igsoon si Brother King, kauban siyang asawa, no? Mayong buntag diha Sister Karen, mausab silang pinalangga ug buotan nga anak, no? Si Dudong Kinkin, no? Si Little Boy nga cute nga bata, mayong buntag sa inyong tanan diha mga Dios, mga panalangin. Ug kutob sa wala nako nahisgutan mga kaigsunan, basin atong hinumduman, no? Basin sunod live ato ang masulti, ato ang maabi-abi sa mayong buntag nga ang Dios mga panalangin kanatong tanan may sab kaninyo nga nagapaminaw
og mayong buntag, good morning. Ani ata igsoon, magasugod na ta sa atong gitawag og biblical legal sa pagbutyag sa kamatuoran. Mo siya gitawag mga igsoon nga dili ni kanay gitawag og sauban nga na personal, no? Dili ni personal igsoon. Mo siya gitawag nga battle of the faith of kanang gitawag og faith, pagtuo na to o fundamental na to nga doktrina, no? Dili ni away nga personal kundi pagpahayagay ni sa tuang tinuod nga fundamental nga unsay atong gibarugan kay kanhi hingawas ta nga dako nga church kay dili ta makauyon nga negosyo mo nang nagawas ta diha igsoon mo nang ato ning himay-himayon ug ato ning klarohon aron dili ta mga igsoon nga mailad mga kaigsunan kay sumala pa sa kwarta, daghang kwarta nang gawas karon igsoon pero wa ta kabalo kanang kwartaha original ba na o tinuod. Kanang kwartaha igsoon sakto ba lang kwartaha o mapalit ba ng kwartaha o unsa ba, no? Kay tanaw nimo ang fake piki nga kwarta igsoon, tanaw nimo na murag sad nagkwarta. Mao sad na atong pagtulon-an karon, daghan kay nang gawas nga nagpamatuod, no? Mura sad kwarta, ug dili nimo ipaagig aparato o test na tester sa kwarta, machine sa kwarta mga igsoon, di nimo mailhag kwarta ba gyud. Pero mas bintaha gining na machine kay mailhan jud nga kwarta mo nang dinita sa atong pagtulunan. No? Ato lang himplo ang kwarta. Dinhita igsoon sa religion nato. Atong ihatag ni Pastor John Riguya ayang panahon sa pagsaysay sa atong tibok organisasyon. Mayong buntag mga minahal kong magtatanaw, no? Live ni karon sa Facebook. Ako lang ipangumusta ang atong Chairman President Pastor Mike Yangwas na siyang panimalay nasa Roseville, Lanang, Davao City, no? Uban sister nile sa Baliti Church Buhangin. Labi na sa elder dire, brother Palugaling, basta lang mga kaigsonan, brother Abio Vicente. Labi na sab dito sa kining Jinsan Fatima Church, brother Bibo, o uban siyang mama nga si Pilisilda Bibo Estrera, Felicidad. Uban sa tanang mga kaigsunan diha. Ug labi na sab sa nagtan-aw, labi na sab ni Sister Nancy Boreros Barolo. Nga naa karon sa Tubod-Lanaw, salamat kayo. Sister Dana Ninyal, uban sab siyang mister. Ug uban sa tanan, labi na sab ni Brother Bubong Manuel na sa Puerto Princesa, Palawan. Sister Consular, nas Negros sa iglesia sa Linas Agan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Salamat ninyo diya, gi-live na to Nixon. Onya Pastor Urel na karon sa Negros Oriental. Onya Jobert Caborog og si John Borja og si Pastor Caborog. Ang atong mga evangelist igsoon diha sa Negros Occidental, Negros Oriental og Brother Jiram. Kumbati gid mo igsoon. Kay atong ipadayag ang kamatuoran sumala sa mabasa Efeso 5 versikulo 10. Efeso 5 versikulo 13. Kay padayag na to igsoon unsay resulta sa kasong counterclaim kanang gitawag og damages. Unsang mga panghitabo atong ipadayag igsoon kay ato ning isaysay ang damages dinhi sa Davao City Court. Birto igsoon labi na sab sa tanang mga nagtan-aw, Brother Tata Hinite sa Butuan City, labi na sab ni Sister Mamlia diha sa Bayugan, Pastor Suat sa tanang mga kaigsunan, Brother Luloy sa Magkyangkang Church o sa Mulabi, Sister Tanghay, barog dito igsoon, sa tanang tigpaminawan, labi na sab sa atong mga kaubanan karon, nga naminaw po sila igsoon. Busa atong ibabasa, Brother Samuel, ang Efeso 5 versikulo 13. Efeso 5 versikulo 13 nga nag-ingon ang pulong, og kung ipadayag na ngadto sa kahayag
ang tanang mga butang nga makita, ang matuod nga kinaiya makita niini. Ato pa kuno ang kamatuoran nga atong ipadayag makita og mabasa. Simple ra kayo. Musabot kasabot pero dunay dili makasabot, nakasabot pero dili musabot. Diba? Ano na igsoy gikan sa court nga niadtong July 30 na human ang hearing mga kaigsonan gipasabot gitagaan kita og 30 days. 30 days gikan sa August 1 ngadto sa August 30. Pirmahan ni Judge Salisi, Judge Salisi naman. Si Judge Puentes. Ang court nga mo'y naghandle sa kaso dinhi sa Davao nga gitawag og damages. Ato ba igsoon, gitagaan tag 30 days. Sumala pa dire, sa atong mga kaatbang, gitawag og compliant, mo-comply. Mo-comply. Nga i-comply ang 30 days. Pero nag-submit sila igsoon dito sa court, September 10, 2019. Ato pa, labs na sagi pasa. Ambot og naabay balaod, nga bisag labs na, nga wala mo tuman, okay ba? Di ba? Ato lang ni igsoon gikuan, kaya para ang mga kaigsonan makasabot. Nga mihimo na og 40 days, samtang kita, unya ato August 30. Ato pa nakatuman ta, mi comply ta igsoon sa 30 days sa gihatag, sa korte. Mo ni ato Grupo to ni Labadan. kini sa igsoon sa grupo ni Pastor Labadan. Mo ni ang grupo nga nipasa pud siya sa September 10, 2019 ang gihatag 30 days lang sa Judge Puentes. Ato pa usa gingon dire mo comply. Manihono lang ha. Dula bay balaod nga mo abot og 30 days, okay ba? Di ba? Karon, ang ato August, mi comply pod ang atong abogado sa gitawag og 30 days. Nga mo lampas, nga dili pa mahuman ang opisina basta 30 days, lagpasa ta. Okay. Ang resulta mga kaigsunan, si Pastor Labadan, atong pasahon, si Pastor Labadan, sa sila nga side igsoon, ano na po sila prayer. Nga pamayroon po si Pastor Yang sa damages nga 310,000. Yan mo na. Sa grupo ni Pastor Labadan, pamayroon si Pastor Yang og 310,000. Ato pa, naila ha. Ang ato po igsoon, ingon nga sa plaintiff. Ano na po tayo igsoon, nga damages gahapon, nga prayer, nga adunay gibutang po dire, nga unsa titalan, 850,000 pesos. Ato ba puros damages wala ni kwarta ni. Kwarta ni kung pananglitan, kay nangayo po si Pastor Labadan, og 310,000, kung mapildi siyang makabayad yun si Pastor yang ngadto kang Pastor Labadan 310,000. Kung mapildi po si Pastor, kung mapildi po igsoon si Pastor yang Labadan, muhatag po si Pastor Labadan o 850,000. Ato ba duha sila, duha ha?
Counterclaim ni mga kaigsuonan. Kwarta. Karon ang pangutana. Na desisyonan igsoon adunay desisyon niadtong Pebrero 14, February February 14. February 14, 2020, Davao City, Philippines. Order nga kining duha puros langayo og mga expenses karabang gitawag ba na gasto. Example, si Pastor Labadan, may ani sa Labaw. Si Pastor Yangwas pod, na po expenses. Ato pa puro sila langayo og mga Pag-claim. nag-claim sila og kwarta. O di ba ta ha? Kwarta. Ang gipasabot igsoon, ang gibutang dire bataya. Filed by the plaintiff as the will of the counterclaim of the defendant. Kining defendant, kining plaintiff igsoon, Pastor Yangwas ni. O nya kining defendant, Pastor Labadan. O ya ha? Nagingon siya dire, damages puro sila nag-claim og mga attorney pe. Claim sila sa damages. O sa gingon, filed by the plaintiff as the will of the claim, counterclaim of the defendant are hereby order dismissed. Ato pa igsoon, kung ato ning tunan igsoon, plaintiff og defendant, dismiss ang ilang duha ka mga counterclaim. Ato pa usama inyong pagsabutan kay duha man Plaintiff of defendant, plaintiff Pastor Yangwas, defendant Pastor Labadan. Dismiss ang duha. O say pagsabot nimo sa ako igsoon, walay nakabayad, tabla ang dagan sa ruling sa kaso sa counterclaim. Sa kwarta. Sa kwarta ni ha. Dili sa ngalan. Dili sa ngalan, kay humala matong ngalan, hisgutan pagapon na to, balikon na to, kini kwarta ni. Ha? Si Pastor Labadan, ang dipindan, may claim po siya og 310,000. Si Pastor Yangwas, ang plaintiff, 850,000. Gidismiss igsoon ang duha, ang plaintiff og ang dipindan sa ilang kwarta nga gi-claim, didismiss ato pa patas ang laban, walay nakabayad matag isa nila mga kaigsonan. Kay basig moingon, pildi lagi si Pastor Yangwas, kawa ka pro. Duha man sila dili. Lao? Plaintiff of defendant. Okay ra unta nag-ingon dire, plaintiff counterclaim order dismiss. Walay defendant, nagpasabot pildi si Pastor Yangwas. Pilde. Karon kay naa may dependents. Gibutang man ang silang duha. Plaintiff og dependent gidismiss igsoon nagpasabot nga sila duha. Tunaw ang ilang kwarta. Walay nakabayad matag isa. Laktod nga istorya, Laktod nga istorya silang duha tabla og sa boxing pa tie score. Dili sa ngalan ha, kay kwarta man dire. Damages. Damages. Kay damages man igsoon, wa kabayad si Pastor Labadan, kang Pastor Yangwas, wa pod kabayad si Pastor Yangwas, ngadto sa kang Labadan nga 310,000. Nasabtan ba na to mga igsoon, kay duha man dire sa dismissal. Plaintiff of defendant. Pero nag-ingon igsoon nga ang plaintiff nga counterclaim hereby order dismiss. Pildi yun. Kay isa naman. Diba? Karon kay duha man Plaintiff of defendant gaingon dire hereby order dismiss. Duha sila ang gidismiss. Ang counterclaim nga 310,000 og ang 850,000 gidismiss ang duha. Patas ang laban igsoon. Tabla. Amo ni igsoon gikwalan kay basig bingon nga Mo ni igsoon ang order karon.
Mauli karon ang order nga gipaabot kung makabayad ba sila badan ngadto kang pastor yang mas. O niya kay wa man makabayad ang duha. Pero nag-ingon dire, dependent. Counterclaim. Walay plaintiff, pildi gyud si pastor yang was. O wala dependent. Pero kailangan may dependent. Ulay, pag ani dependent, wala. Kaya kining dependent sa sumala sa file sa kaso si Pastor Eduardo Pilabadan. Samtang ang plaintiff, Pastor Miguel Isyang, was nag-ingon siya, filed by the plaintiff as the counterclaim of the dependent are hereby order dismissed. Mahuli mga kaigsunan nga among gipasabot sa kahanginan kay basin unya marungsin mo nga ang duha dapat dili ibutang ang dependents pero para patas nga walay bayranay giapil ang dependents. Mulig pa order plaintiff of dependents polo sila nangayo og mga expenses kay nakagasto gyud sila mga mihal kong tigpaminaw. Human ang kaso tabla gidismiss ang matag isa nila ka mga expenses nga 310,000 kang Pastor Labanan, 850,000 pod ang kang Pastor Yangwas, ang 310 gidismiss, ang 850 pod kang Pastor Yangwas gidismiss patas ang laban mga minahal kong igsoon. Ba nasabtan na to? Kay ato alam pong hisgutan ang mga kaso number 1. Kini kaso number 2 ni Ikson. Number 2 nga kaso nga gitawag claim sa kwarta sa mga expenses dili sa mandamos with damages kay human naman to. Ano masabtan na to Ikson? Sa mga kaigsunan nga nag-ingon, kung makabayad sila badan anha lamin mo to og pilde kay ang dismiss dili pilde kay sumala pa murag eskwelahan. Diba? Eskwelahan ng korte, diks ng korte, nga gitawag mga court. Ang tanang mga kaso, diha, dili dadon sa diks ang mga kaso, nga sama eskwelahan, nga balik-balik mga minahal kong tigpaminaw. Diba? Ato ba, mangutana punta sa balaod, attorney, unsa maning dismiss? Kaya kaminusan pagani ta sa uban, dili pa ta mangutana, pataglasmag, o nya, marong ta, katawaan ta. Musuko, raman ta. Diba? Dili po ta masuko. Kung tinuod ba ng way grado, ano masuko man ta? Kung tinuod po ng way grado. Kung di po na tinuod nga watay grado, nga nung masuko pa po. Diba? Ang ato lang igsoon, atong ibabasa, atong ibabasa ang 1 Corinto 6 versikulo 1 ngadto sa 5 mga kaigsunan. Biblical. Ato ibabasa. Unang Korinto 6 ngadto sa 1. Nagingon siya dinhi mga kaigsunan sa unang Korinto 6:1. Ingon siya dinhi atong basahon. Korinto. Kung usa ka ninyo may kasumpakian o kasumpakian sa ihang igsoon nganong mudangop man siya sa paganong maghuhukom inay nga ipahusay kini sa iglesia. Unsa ko ni igsoon? Kung ang usa ka ninyo may sumpakian sa inyong igsoon, nganong mudangop man kamo sa paganong maghuhukom, inay nga ipahusay sa iglesia. Wala ba kamo masayod nga ang katawhan sa Dios mao may maghukom sa kalibutan? Nan kung kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa gagmayng mga butang? Mula mga kaigsunan, no? Salamat kayo. Biblical na to igsoon. Ang nakatrubol good ani sa dagan si Pastor Labadan. Nganong iyang gipailan og kasog mandamos with damages didto sa bayugan. Sunod adlaw ato la pulang hisgutan. Ato na igsoon hisgutan. Nganong nagpail og kaso didto nagsugod ang dakong kagubot sa trouble igsoon kay sumala pa sa Biblia nga ang atuwa igsoon dili dadon sa dili magtotoo.
mismo kita ba muhusay kang Pastor Yang Was kay sumala sa Mateo 18 versikulo 15, kung ang imong igsoon na kasala adtua siya og pahayagi sa sala, nabuhat ba na nato? Kaya ko igsoon gikan ko sa Cagayan de Oro, district leader ko, mga minahal kong igsoon, 5 evangelist pagyod. Akong giarian siya sa Davao ug ako siyang gipangutana. Dili nato diretsohon ang tao pagtuok nga dili siya makatubag. Di ba? Dili kay padadan og sulat nga kuhaon ang registrasyon nga niya ra man na sa Davao. Mo opisina. Usa isgutan ta na igsoon kay nalambigit ni karon nga mga kaigsuunan, mga naghimo nga kasamok tungod ani kunong gitawag og kaso. Wa may magkaso dili, nag-claim lang. Nag-claim lang kay nakagasto dito sa Bayugan igsoon kay kung wala unta pagpayel ni Pastor Labadan dito sa Bayugan, dili unta makagasto kung dili anhion si Pastor Yang Was pangutanon kay wa gyud na manghilabot mga kaigsunan, naghilom-hilom na sa Davao, birog hilabtan man gyud. Unya siya nagparehistro na 1990, December 20, 1990, aduna palay 30 years karong December nga umalabot. Samtang ang Iglesia Adventista January 11, 1993 mga kaigsunan, nga siya nagparehistro gihapon ni anang pangalan ika-20 City palang katuig karong Disyembre umalabot mga kaigsunan. Liar ang libro. Membership book sa atong organisasyon. Nga nung nagkuha man po sila dito December 7, 2009. Gamit na pagpamakak. Ayaw. Ang ato igsoon gugman na trouble kay si Pastor Yang Was. Wala pa in town. Naghilom lang siya din sa Davao pero gipailan magiging kaso. Ang ato ba igsoon gugma? Napay pangutana pastor nga wa daw mitug-an si Pastor Labadan sa maong meeting sa maong eleksyon sa presidente unsa ikasulti nimo ni pastor nga pangutana nila. Usaban. Sumala pa sa pangutana sa maong chat pastor nga ato nga panahon nga nagdaot si Pastor Mike ngano wa man siya misulti nga giilik mag-eleksyon nga napildi man siya ngano wa niya gi-turn over. Okay. Wala na ko madala igsoon nadara ang sulat. Gipirmahan nila ni Pastor Gloria og ni Benjamin og ni Bureros pod, Jonathan, nga si Pastor Yang Was gidisiplina. Nganong i-appeal man sa eleksyon, nga gidisiplina man. Anong prangka-prangka ba? Isgutan na to na, sunod. Gipatawag igsoon, gipatawag dito sa Bayugan. Ato lang hisgutan, sunod isgot. Nganong apilyon man siya sa eleksyon, nga katong eleksyon, nga ika-20 City katuig, eleksyon man to sa Seventh Adventist Conference Church of Southern Philippines, kay April man to. Pero nganong mutambong si Pastor Yang Was, mga minahal kong igsoon, tungod kay gigamit ang iyang pangalan sa local conference, natural mutambong siya. Pero kung ibutang ang husto, kung ibutang ang husto nga rehistro, nga 70 Adventist Conference Church of Southern Philippines, dili na siya mutambong. Unya, ang eleksyon igsoon, yaman na eleksyon, bylaws ni. Ang bylaws sa 70 Adventist Church Local Conference, every third Friday of December. Unya, ang bylaws kung mupalot na iksong di na to supakon, 1:10. Muna bantayi. Pero dito sa Cagayan de Oro, ang tanang 5 miboto. Nya, gisubay day ang bylaws kung nagsubay ta sa local conference nga bylaws. 5 nila Badan. Nagbutar ang mga 5 nila Badan nga 50 kapin nga gidumala ni Dario Luciñara dito sa Bulwa. Na ako mismo, mga minahal kong igsoon. Frontliner. Samtang, si Pastor Libot po, nag-organize po dito sa Yahong, dito sa Sumasak, o predikador nga mubutar para kuno mapildi siyang was. Asa mas bylaws? Nga ang bylaws 1:10. Example, ang 20 ka miyembro sa iglesia, 2 lang ang muboto. Nganong namuto man ang tanang mga 5 mga kaigsunan.
Kung gituman man na to. Kung gituman na to. Ha? Mao na igsoon nga dili basta-basta pagbulgar sa kamaturan mensahe ni. Oh, ya. Unsang katiguman igsoon ini nga restro Iglesia Adventista del Sétimo Día ang restro inyong ginita ni. Every third Friday of December. Nganong hintambong magkuno siyang was kadi man kato, hintambong siya kay gigamit ang restro nga dili inyo. Palang pamadlungon mo, palang mga luwas putang tanan. Di ba? Nganong niabot mag 27 ka tuig. Ha? Nganong niabot mag 27 anniversary ang convention niadtong 2010 ngawa pa man nakaabot, bikabat pa man sa igsoon og 22 ka mga katuigan yalang 2010 nganong 27 National Convention tungod kay ang 83 nga unang presidente mao si Pastor Salbane. Klaro-klaro ta. Ibutyag na mo na igsoon. Kay ang atong oras, usay wala-wala ang signal. Mao ni niya, original na igsoon. Sila walay rehistro gigunitan, pero gigamit ang pangalan. Ang ako ulang unta, nga itugan ang tinuod nga pangalan sa ika-37. Kay mao nay mga luwas ta igsoon. Itugan na to. Parang mahusto. Unya ang katiguman April. Kay sa December, ya 37 dili mao igsoon ang registration gigamit. Mao na usahay local conference ako na po ikon igsoon, no? Ang 70 Adventist Church local conference. Diara. Diya. Unya wali-wali mo, magwali mo, nyawa mo'y wala mo'y mga papilis, wala mo'y kuan. Pag-abot sa kapital, ka-interviewhon man. Ang pagwali, igsoon nga dunay organisasyon, nagapasabot nga kana siya, hintugan sa tinuod. Tugan sa tinuod ba? Di ba? Mutugan kita sa tinuod, nga ang 7th Adventist Church Local Conference igsoon, ika-30 pa lang katuig, karong December nga umalabot, dili 38, kabo 38 na po sila. Ang ilang libro na ba, gisurrender na. Katong ipakita na mo igsoon. Muna, isa kada ko, gisurrender na, gipadadaan kong sulat. Gikan sa Sik Cagayan, nga Pastor Igoya, ingon nga sekretary sa 7th Adventist Church Local Conference. Gisurrender na ni Pastor Eduardo P. Labadan, Senior, ang duha ka libro dito sa Cagayan de Oro kay Bakakto. Ang tanang namirma nga mga tao, wa gyud nagkanibao mga minahal kong igsoon. Gadala gyapon sa ngalan karon. Ang atong gipasabot dili na unta magdala. Magdala-dala. Kay way rehistro gingunitan niya man eh. Ang original gipakita na to karon. Unya mo dala pa ka, wala na kay libro. Nilad, makak. Dili ta magsige o pamakak mga kaigsunan kay aron mga luwas tang tanan. Kaya nga mo diri igsoon mensahe nga kitang tanan mag-usa sa husto nga organisasyon ug itugan nato ang husto para ang mga tao magpili kung dili ba ibutang na lang ang ika-30 kapin katuig nga ang 70 Adventist Conference of Southern Philippines nga ika-38 na karon katuig mahitabo kay ang akong pagsulod igsoon sa gingalan ug Sabadista igsoon ang Sabado may husto. Nabautismuhan ko July 7, 1982 nga ika-38 na pod ko katuig. Mao na ang ato itugan. Kay ang pagpamakak igsoon mo ni delikado. Kay ang amahan sa makak atong ibabasa Juan 8:44. Juan 8:44 mga kaigsunan atong basahon, no? Juan 8:44 nga nagaingon sa dinhi 44. Mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa ug buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan. Mamumuno siya sukad pa sa sinugdan. Wala gayud siya mudapig sa kamatuoran. Kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, nagsunod lamang siya sa ihang kinaiya. Kay bakakon man siya og amahan sa tanang bakak. Okay?
mga kaigsunan gibasa. Pinadayag 21 bersikulo 8. Biblical gihapon na to. Niara ang libro. Niara ang libro mga kaigsunan Iglesia Adventista katong naminaw kung nakakita igsoon niya dinhi sa opisina sa Dunya Candelaria Extension Davao City. Mao ning opisina nga niami karon nag-live pagtudlo sa kamatuoran nga kitang tanan makaadto igsoon sa gingharian sa langit nga giupir sa atong bugtong o sa atong mangluluwas nga si Kristo pinaagi sa pagtug-an sa tinuod mga kaigsunan. Atong ibabasa ang Pinadayag 21 bersikulo 8 nga kining mga bakak makaadto batat sa gingharian sa langit. Mao ni atong basahon igsoon ang Biblia. Kaya Pinadayag 21 bersikulo 8 mga kaigsunan. Pinadayag 21 bersikulo 8. Apan ang mga talawan, ang mga mabudhion, ang mga malawayon, ang mga mamumuno, o ang maghihilawason, o ang mga salamangkero, o ang nagasimba og mga Diyos, o ang tanang bakakon, mahayagom gayod sa linaw nga kalayo ug asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. basta insisyon mo na nga dili mi makatulog ang amo isulti igsoon ang husto nga organisasyon. Ang tinuod dili ta masuko kay igo lami nagsulti o gibasa ang mga kamatuoran nga gipadayag igsoon dinhi sa live sa dinhi sa kahanginan.